what's up guys? So, moday ni akong vitamin, silin o Nutrilin. So, magpainom moday sa ako si mama guys, no? So, moday ni ang Nutrilin o mao ni ang silin. O, ang maura ni adi ay guys, Nutrilin o silin. Muni akong vitamins adi ay guys. So, moday na akong manghod guys. So, yan. Tarawan ninyo, unya, guwapa kayo kumanghod guys na. Tanawa ang naong ala guys. Abi na. Tanawa ang naong sa kumanghod guys. Naiko andre. So, mainom mo day ko. Silin. So, mo day niyang silin guys. Ako day ni Imnon. Ara o, sili. Ara o. Muday ni